Oh, sila gila nagkuhagap. Sakpa na kayo. Oh, usa man. Relax lagi. Sus, katang imong manok kay mahal magigato. Kawat. Kawat lagi kap. Wala dito sa ihang si gitan nimo sa iya ha. Aw, natural kay gikawat gud. Sakto. Manok kabaw na. Kabaw na eh. Akong manok, digigay akong manok mahal kita. Unyan sa man, naala ka kay suspect ato ba ito ipatawag nga rin. Ako suspect kap. Na ako suspect ato kay murag nagduda gid ko nga. Ang kutay sa PC. Padunga to inang paritadyong. Di ba? Freedom at padungan to. Maglalis mo. Kadto padunga inang paritadyong kap. Na ay istorya nga na paritadyong. Sa ilang lugar dati. Karaw kuno nagkamot. Kamot. Sa lahat. Mas magkabisaya Tagalog. Abay nang karaw dati. Kap dito lagi padung ang kutay sa PC ilang paritadyong. Sige lang kay. Usay ko ana ni. Ako dito. Usay gusto Gusto nimo na ka. ko makuha nang giday nag-action ka. Grabe mahala tong manok ka. Patawag na to ang investigador. Action ba dakpon ba? Lahi ang pina-action. Ipatawag ko na to investigador. Magin Enriquez. Oh, kung layo ato, yung gasto pa ng helicopter, magay mahala gasolina na. May paning. Pangulit nila sa mo. Ang rinagay patawag. Ano gusto ka sa akin? Kap, Tawag tawag pa mi. Patawag din siya sa manok nang Ipatawag sa manok. ati na patawag siya. Patawag Siya siya. pala na yan. Di mi makaulit kap kay kusog na hangin no, mutabok pa mi. Sige. Wata ko ni Ray. Manok kap Ako to nga paso. Describe ko no kung sa mga dagway anang ko na. Kung sa mga sinina, o sa kulor sa sinina, o sa mga sulot na na permi paritadyong kay pila na Ang kulo sa hindi ganit. Kay ako kana nakakita ang kuan na pila na maginakatuig paritadyong di lang pulis pang kuano. Hindi lang sa magikuan nga. Wa murag wa man punay ko kaligo. Oh, wa asinina. ayaw na pagtatsare kay ka Balik kawatan na gani. Kurian nagkamot niya. Yung Kaligo. kap kay makita man po siya. Gani kap kini ako wa na si kaligo. Puro mo gid na ako nakuha na kay ang kutay PC pa doon ang paritadyong niya ang baho. Mura pog paritadyo. Ang hindi ni baho. Oh, hindi ang baho. Mo na ang sinina na permi niya. Kay sukad sa pag-uso ng mga branded na sinina, RRG nga yelo. Wag gina i-release. Labo na sila silingan karaw pug na basig mao kauban na kay murag nagduda ko. So nga silingan. Ay si Kuan. Ingo man to niya si Kuwa kito nagkabagat ni. Si Lyuni. Tagong Si Lyuni kap muna. unit. Silingan la. Doon na sila balay. Aw wala gid kay silingan mo kuno. Balay no. Silingan gid mo nga mag sa magkakapoy. Rara na. Para sige, nyanin na lang. Ako sa pangapaso. Ang tanod nga si Chip. Si Chip Edison. Lagi. Ay lagi problema. Ito apa man ko si Chip dito ng lista ko man. May mo lang nakuha niya. Ako nalay apas. Wata ko ni Dre. Grabing grano. Pa siya. Yung kete. Yung buwan na inyong buwan. Basta wata ko ni Dre. Ako lagi manok kap siguro ang tatog kap. Siguro. Palihog gid ko Apasin kuan na ko na kap. ito yung manok. Ay dili. Ang mga kawapan ay. Sige. Dari Oh, ba? kananda na. Diretso na dalan ko nun. Sili ka na mauli. Sugan ako sa manok ni hinatag pre. Di man to nimo pre. Dito ra pre. Ako tong binakal. Di man mipalit. Dito ra ko sa unhan sa basta dito ay la pangutanan. Busog na tayo bang pangutan. Iya klase dito. Ang mga tigsa sa ama pre. Mana ihuno na pre. May tigulan pre kay murag duod mo sa bicho nga manok hinatag. Uy ra ba pre hurot na. Bakal ta pre. O koy kwarta pre. Mangutang. Ini pandog. Ako ning andam be. Isig manupol to ko to. Gi reklamos ko aba nga. Ngawat og manok. Daki nagtubi. Up. Oh, ano? Sa man kap? Ano ka? RRG. Le. Kamu ging duha sigurong giingon sa nagreklamo dos ko ah. Ano sa man kap? Nagreklamo dito nga nawa ko no yung manok. Sa man kap? Ay basta. Amay pa ani. Kay para makahusay ta. Kay kamu doon suspect. Kay Kami kami duha daw ka? nagreklamo.
RRG ugli. Mangutang pa mi kap. Oy, Ay. parihara na sugat. Di mo minangawat kap. Ay. Mangutang pa mi kap og tabako kap. Layang ka pa. Ani. Sige. On di kuwata noon. Bro, kapitan ngawat buong na. Ako kap. Ang mga kawatan. Daran dua oh. Lingkod na. Morning. Ay, lamo da. Morning, barangay hall. Ay. Anindot sa Butang barangay ko hall. bagi sa. Kuwata. Ay. Bagi sa ko ni. Sige bagisi. Ay, amo lampas diri ha. Oh, sa magini ba? Sa magini ni. Kamu kawat sa akong mga manok. Asam Asam na na manok na matindang. Pari agutan. Asam na Usay. Dire sa barangay hall. Barangay hall, barangay hall. Mo ni barangay hall. Oh, mo ni. High-tech nga barangay hall. Lingkod, lingkod. Tapos Ay, ito. ay, man, Pari agutoy. Pari agutoy yung imo sundan. Ay, ay, ay. Ang lingkuranan ninyo ha sabad. Wala diyan na lingkod. Oh, biya ka tali. Oh, yan ka na. Oh, high-tech yung barangay hall. Wa pa man kay prueba bina. Lingkod, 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 lingkod. Ikot, ikot. Lingkod na. Ako ni bagisan. Bawal mo lampas. Klaro barangay hall. High-tech Klaro na. kiting bawo lampas. Bawal mo lampas. Oh, mao kining barangay hall. High-tech na kayo. Way bumbong. Way simento. Way mga papilis. Sapa. Sumakap ka. Kami nangawat. Ay, hilom, hilom. Ako sa istorya. Silence in the court. Silence. Ayan yung court. Ang art. Gini si Pedro. Pedro. Ay, lig. Nagreklamo ni ganinas ko ah. Kay kamo daw duha. O sige pangalan mo kumpare gani. Gan! Partajong! Tanjong. Kawat ang manok! Ha? Ano mo kawat? Yan na. Sa may prueba na Pisik. bisik. Pares. Oo, para may mo. Ang pisik. Imatang nito ang pisik. Ay, ikaw. Sabi kay ikaw. Huwag lumot. Tingwahan. Pare, mag-amura nila siya. Ang iyong manok ikawat. Kaya mo lagi na siya. Kikigwahon. Huwag kang dito si Partajong. Pagkapatay ikaw na yung makulong noon. Partajong kap. Suspected. Huwag na ang suspect kap. Kini suspect ni mo? Oh, kayo ang kutay sa pisik. Kutay spesifik pangatos na balay. Oh, klaro kayo. Kayo. Napay tunog niya. Huwag kayo hanap. Wala hanap kay Pensan juga. Ang katong manok katong kinaon to kay na imo tong kinawat. Di oy. Do tong binakran. Kung sali ko sumaka. Di ba na tinuha nilang lang. Di ako nagkawat. Di tinuuhan ba? Kay man imo Wala to, kapot. Ako magkawat. Pero nagkawat ka man ana. Kay nga mga nagkawat. Saya na kay kami wag gini magkawat. Binakal to among kaong Ano manok na? to. Kila man tayo. Katulad sa manok. 1,000. 1,000 ba? 5 million to. 5 million? Kamahal ko to manok ka. Samantalang kadaot ato. Daw ba? Nga mga mahal kay tugtugtugon. Mga may kay tugtugtugon. Oh, sila gid ay nagkuhagap. Sakpan na kayo. Oh, usa man. Tignan mo mo daw sa mo gaya.